Children of God, mga anak sa Diyos. Sa ika-16 nga siglo, usa ka monghe nga Aleman nga ginganlan og Martin Luther nasuko tungod sa paagi sa paggamit sa indulgences sa pipila ka dapit sa Europa. Ang indulgences sa Katoliko nga pagtulunan dili pagbaligya sa kaluwasan kundi tabang spiritual gikan sa grasya sa Dios o panalangin sa simbahan aron mapakunhod ang temporal punishment tungod sa sala nga napasaylo na pinaagi sa kumpisal. Apan sa pipila ka mga lugar kaniadto sa panahon ni Martin Luther, adunay mga tao nga nagpasubra sa ilang pahayag og mura na hinuon og gihimong negosyo ang indulgences aron makatigom og kwarta alang sa mga proyekto sama sa pagtukod sa Basilika ni Saint Peter sa Roma. Si Luther nabalaka nga basin malimbungan ang ordinaryong katawhan ug magtuo nga ang kwarta mahimong kapuli sa tinuod nga paghinulsol. Tungod niini iyang gipatik ang iyang 95 thesis isip usa ka panawagan sa reforma sulod sa simbahan. Nasakitan ang simbahan sa dakong pagkabahin-bahin nga nahitabo og daghang Kristiyanos ang nagkabulag tungod niini. Apan sa kaulahian pinaagi sa Council of Trent, gitulid sa simbahan ang daghang pag-abuso ug gipatin-aw nga ang kaluwasan grasya lamang sa Dios ug dili mapalit pinaagi sa kwarta. Gipahimangno usab nga ang indulgence walay pulos kun walay tinuod nga paghinulsol ug pagbag-o sa kinabuhi. Hangtod karon daghang Katoliko ug Protestante ang nagtan-aw niini usip usa ka dako nga leksyon sa kasaysayan nga ang simbahan kinahanglan kanunay magbag-o ug magmatinud-anon sa ebanghelyo. Ug bisan adunay mga kasaypanan sa mga miyembro sa simbahan, dili gihapon kinahanglan nga magdumot. Kay si Kristo nagtawag sa iyang katawhan ngadto sa kamatuoran ug panaghiusa. Ang ebanghelyo karong adlaw nagisgot usab mahitungod sa paghinlo o sa pagbag-o. Si Jesus misulod sa templo ug nasuko siya sa mga tawo nga naghimo sa balay sa Dios nga usa ka lugar sa negosyo o pag-abuso. Sama sa nahitabo sa kasaysayan sa simbahan, gipakita usab ni Jesus nga adunay mga butang nga kinahanglan tul-iron aron mabalik ang tinuod nga katuyuan sa pagsimba. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang atong pagtuo kinahanglan makita sa tinuod nga pagkinabuhi ug dili sa ritual nga mga buhat lamang. Sa ebanghelyo, gisulod ni Jesus ang templo ug iyang nakita nga nahimo kini nga merkado kung diin adunay daghang na maligya ug daghang sad money changers. Kansang katuyuan mao ang pag-abuso sa mga yanong mga tawo nga musulod sa templo. Nasuko siya og iyang gipanglabay ang mga lamisa tungod kay ang balay sa iyang amahan nahimong lungib sa mga tulisan. Kini nga lihok ni Jesus dili lang tungod sa kalagot kundi usa ka pahimangno nga ang pagsimba dili dapat mahimong paagi sa pagpahimulos sa uban. My house will be called a house of prayer for all nations, but you have made it a den of robbers. Mark 11:17. Sa binisaya nga hubad, ang akong balay pagatawgon nga balay sa pagampo alang sa tanang nasod apan gihimo ninyo kini nga lungib sa mga tulisan. Ang simbahan gimugna aron mahimong dapit sa pagampo o pakikita sa Dios. Apan ang uban naghimo niini nga lugar sa negosyo o pagpakitang tao. Ang Ginoo nagpahinumdom nga ang tinuod nga relihiyon dili lamang makita sa gawas kundi sa limpyo nga kasing-kasing. Hangtod karon
Adunay peligro nga mahimo usab nato ang atong relihiyon nga porma-porma lang o walay sulod nga gugma. Adunay mga tao nga musimba apan magpadayon sa pagpanglimbong o pagdumot. Adunay mga musimba matag Domingo apan dili makapasaylo sa ilang isig ka tawo. Adunay usab mga tao nga mugamit sa relihiyon aron makadaog sa politika o sa negosyo. Ang pagsimba nga walay gugma o pagkamatarong, walay bili atubangan sa Dios. Ang Ginoo nagtan-aw dili lamang sa atong gihimo sa simbahan, kundili usab sa atong pagtratar sa uban matag adlaw. Ang atong pagtuo kinahanglan makita sa tinuod nga pagkinabuhi ug dili sa ritual nga mga buhat lamang. Ikaduhang punto, ang pagampo nga adunay pagtuo ug kapasayloan adunay dakong gahom. Human sa panghitabo sa kahoyng igos, gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinun-an mahitungod sa pagtuo nga dili maduha-duhaan. Iyang giingon nga bisan ang bukid mahimong mabalhin pinaagi sa pagtuo ug pagampo. Dili kini pasabot nga mahimo nato ang tanan sumala sa atong gusto, kundili nga walay imposible sa gahom sa Dios. Ang pagampo dili magic o hocus-pocus, kundili pagsalig sa kabubuton sa Ginoo. Ang tinuod nga pagtuo nagdala og paglaom bisan sa lisod nga kahintang. Ug ang tawo nga nagsalig sa Dios dili dali matarog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Apan gisumpay ni Jesus ang pagampo ngadto sa kapasayloan. Giingon niya nga kung magampo kita apan puno sa kasuko ug pagdumot ang atong kasing-kasing, adunay babag sa atong relasyon sa Dios. Ang kapasayloan dili sayon apan kinahanglan aron mahimong tinuod ang atong pagtuo. Daghang tao karon ang nagdala og dugay ng kasakit ug kapungot sa ilang sulod. Adunay mga pamilya nga nabahin tungod sa garbo ug kasina. Aduna usab mga higala nga wala na magtinagdanay tungod sa mga past hurts o karaang kasaypanan, no? Away kaniadto pa. Ang Ginoo nagtawag nga biyaan nato ang kasuko aron mahimong gawasnon ang atong kasing-kasing. Ang pagampo nga walay kapasayloan mura og simbahan nga walay kahayag. Ang pagampo nga adunay pagtuo ug kapasayloan adunay dakong gahom. Story time. Ang Council of Trent usa gayud sa mga importante kaayo nga konseho nga nahitabo sa simbahan. Nahitabo niadtong 1545 hangtod 1563, mao ni ang tubag sa simbahang Katoliko sa Protestant Reformation. Kini gitigom aron sa pagkondenar sa protestante nga mga doktrina, pagpatinaw sa Catholic theology, o pagpatuman sa daghang internal nga mga reforms sa simbahan. Unsay nakatrigger sa simbahang Katoliko aron magtigom sa Council of Trent? Ug unsa sad ang mga resolutions nga na-resolve nga mga isyu aron marikayan ang daghang pagkabahin-bahin sulod sa simbahan? First, ang kusog nga pagkaylap sa Lutheranism, Calvinism ug uban pa mga kalihukang protestante, grabing naghulga sa otoridad ug influensya sa simbahang Katoliko. Ang simbahan mas gipalig-on pa ang ilang theology sama sa Katoliko nga pagsabot sa grasya, Katoliko nga pagsabot sa mga sakramento ug ang otoridad sa Santo Papa nga direkta nga sukwahi sa mga pagtuo sa mga protestante. Salamat sa Council of Trent. Second, tungod kay sa mga nilabay nga mga siglo ang walay pagpugong nga gahom nakahimo og daghan nga mga internal issues sa simbahan. Mao nga ang Council of Trent nagtinguha sa pagsulbad dining mga legit nga mga reklamo
pinaagi sa pagdili sa mga buhat sama sa simony o ang pagpamalit o pagbaligya sa mga offices sa simbahan. Nepotism o ang pagbaligya pod og mga indulgences. Third, nabati pod yun niadtong higayuna ang need for clerical reform. Ang sukdanan sa edukasyon ug moralidad sa mga pari ug mga obispo hilabihan ka low niadtong panahona. Ang konseho naghimo sa istrikto nga mga lagda unsay mga example sa ani pananglitan. Pagmando nga ang mga obispo magpuyo jud sa ilang kaugalingon nga mga dioceses. Pagtukod og mga seminaryo aron sa hustong pag-edukar sa mga pari. Pag-aghat sa mga obispo sa pagsangyaw kanunay o paghumiliya kanunay o pagbisita sa ilang mga parokya. Salamat sa Council of Trent. Mao na mga pipila ka mga triggers apan ang mga simbahan, ang simbahan nato naninguha sa kabaghuhan alang sa kabag-uhan o kaayuhan sa simbahan. Sa katapusan, samtang ang Council of Trent napakyas sa pagkabig balik sa mga protestante nga mubalik sa simbahang Katoliko. Ang maong tigom nakatukod og usa ka hiniusa nga pagsabot sa mga doktrina sa simbahang Katoliko ug nakatukod pod og mga mekanismo aron mas mapalig-on pa ang kasing-kasing sa institusyonal nga pag-alagad sa simbahan nga dili na kinahanglan siak-siakon pa ang panon. Importante usab nga makita nato nga ang simbahan adunay abilidad sa pagreforma o pagtulid sa iyang kaugalingong pamaagi sa giya sa Espiritu Santo. Dili perpekto ang mga miyembro sa simbahan apan ang Dios padayon nga nagtrabaho aron limpyuhan og bag-uhon kini. Ang uban nibulag og naghimo og bag-ong denominations tungod sa ilang kasuko sa mga sayop nga ilang nakita. Apan aduna usab daghang santos nga nagpabilin sulod sa simbahan ug nagdala og reforma pinaagi sa ilang pagkabalaan o pagkamasinugtanon. Children of God, mga anak sa Diyos. Ang Diyos wala lamang nangita og mga pulong o ritual, kundili mga kinabuhi nga namunga sa pagkamatarong. Ang kahoyng igos nga gisumpa ni Jesus, usa-usab kasimbolo niini nga kamatuoran. Gikan sa layo, ang kahoy tan-awon buhi ug puno sa dahon apan sa dihang duulon walay bunga nga makita. Mao kini ang hulagway sa tawo nga murag relihiyoso sa gawas apan walay bunga sa kaayo ug gugma sa sulod. Si Jesus nangita og bunga tungod kay ang pagtuo kinahanglan makita sa kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.